Oh, di arah for today's video mga katail. So kalakaw na ta mga katail. Naka na wala na kayo sakit atong tail. So karon mga katail, bani ko ninyo kay aday birthday dire sa igagaw ya. Problema kay wa tag invite. Pero sige lang, pamasin rin ako adto dito og kakaon mata no kaya wala tag invite wala ko galong agot gutom kayo wala po kay kaon. So ito managi ka ng manghod kaon na daw sila. So subayan na to kay napaday nabilin siya bukog lang wala pangayoon lang kung bukog kung kamanggayan rin semua. So kana lang video ra kog maabot ako dito lang para yung mga katilo. Diri mingaw man maraman. Ada yang apa ada? Apa dia? Karon baga nga wala na. Unsal. Mga natagbukog kamunggayan ko. Oh, buko. Hama ka? Wala na, pati na. Ada mau mage? Hah? Ari, desong ari. Desong. Hah? Lagi. Oh, laki oh. Uy, ini live pa din mga katilo. Mo na akong pinakagwapong igagaw mga katilo. Kali ba? Ano nang balay til? Til. Ayo. Palit ko. Ayo. Palit ko. Kok lang. Siya ng anak. Wala na. Ah, grabe kakuratan. Ha? Sabi kay paningot kong maayawan. Karang pa ko lawasan ba? Ha? Kaputos. Tama sa kana. Kilanat. Bugno, gamot ni mo eh. Oh? Ano po yung mga mag-pray? Same birthday deh. May tagtanong dito. Alan! Ah, Oo, Alan! nah, kanos apa ko maulaw? Iya? Di apa ko maulaw? Oh, giara mga katiil pasamay-samangil ug ayo-ayo sa tindahan ba para maagda. Oh, so giagda man ta mga katiil. So kana mga katiil humana na kog kaon, inom na ko nagtubig kay wala ko naka video kay daghan kay mga nag-inom-inom dia. So mo na kong uyuan nga gwapo kayo. So kana lang, pala kog share. Bye bye, God bless.